Mismong si First Secretary Hidenori Akasaka ang nagrepresenta sa gobyerno sa nasod Japan sa pag-turnover sa sinakong bugas sa mga apektado sa kusog nga pagtayog sa linog sa Davao Oriental. Benepisyaryo niini ang mga residente sa munisipalidad sa Manay kung asa epicenter sa Doblet earthquake niadtong October 2025 nga magnitude 7.4 o 6.8 hilabi na sa grabeng naapektuhan. 649 kasakong bugas ang gi-turnover nga gidawat sab ni Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang. Gihimo ang seremonya sa Provincial Capitol Gymnasium karong adlaw Nobyembre 10, 2025. Nagpadayag ang katauhan sa Manay pinaagi kang Governor Dayanghirang og pasalamat sa pagpakita og kamaayo, simpatiya ug labaw sa tanan ang partnership nga nagpalig-on dili lamang sa paghawas gikan sa kalisod apan panaghiusa sa duha ka nasod. Gidawat sab sa mga benepisyaryo ang bugas kauban ang mga opisyal sa embassy sa Japan dinhi sa Pilipinas. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.